Hi mga Karon Bell, how are you today? I hope you're just fine, alive and kicking. Ang atong lutuon karon special para nako kay childhood favorite dish. Special gini para nako kay specialty na sa akong papa unya inigkaon na mo kay mag-ilog ni mga unom ka man nagsuon. Na problema baka unsa ilamas? Way problema usa ka tamatis, baligdos nga sibuyas dahon, baligdos nga ahos. Unya nampoy gitunga nga lamas gahapon, unya akong giref, ako sa insagol ani. Unya ang kani siya di nimo siya ilabay. Ato ning appetizer later. Just wait and see. Nya ang pag-slice ani siya kay lapad lang, nya ato siyang butangan og tulo ka kutsarang asin, atong kumot-kumuton ug ato siyang ihumol for 5 to 10 minutes pa mawa jud ang bakterya niya. Og samtang naghumol pa ka atong kapayas nga gi-slice na, ato na siyang andamon ang mga lamas. Unya ang gi-recycle na ko nga mantika gahapon mo akong gamiton sa pagisa karon. Wala jud mulingi sa hilaw nga kapayas, ila jud hinog ra ilaha. Manay tanom diha ang kapayas unya way sudan, dili lutuan na ni. So, kabaw naman ta nga ang kaning kapayas makatabang gini siya sa digestion. Nya 88% of papaya is water di ay. Nya ang papaya kay high level of antioxidants, vitamin A, C, and E. Nya maka-reduce sa risk of heart disease or diabetes. Nya kabaw naman ta nga basta antioxidants nga pagkaon maka-prevent sa oxidation of cholesterol. So when cholesterol oxidizes, it most likely to create blockage that lead to heart disease. Pila ra istorya na lata na siya aton tong gilunod ang sardinas. Lami na siya sardinas, sa mo butag patis. Kung why available nga sardinas, pwede rin siya patis. Optional na siya kang pepper. Kung na may available pepper, okay ra. Yan na mo yung mga sansalin bitsin. Yan na, of course, na mo stock nga asin. O kung ganahan mong patis ra, na mo stock, okay kaayo. Kung paniud to karon, yummy para nako. Pakasaway ani, why not try it? Ang katong dapit nga liso na nga part mo ni siya, ato na siyang himong appetizer, suka, sili ug asin ra. Ug mao kini ang papaya ala Ron Bell. Happy sa kantidad nga 14 pesos ra. Happy eating! Mao kini ang Ron Bell gums.